mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhi na ni Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paniyaw mo, mao ni istorya, niadtong karaang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Digo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagbuminaw Isa man yung yatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o kang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si Teacher Malipay, kaming mababata, uutan nga bata. Naghilak nga anghel. Naa si Gabriela. Naglingkod sa iyang desk. Dolo na ko siya. Sige. Dolo siya. Dangan mag-snacks. Mong friend. Anon ma-happy siya. Happy mong duha. Sige, dula siya. Unya butangig ba sa iyang milk? Aron mga tawang imong mga classmates. Unya, mauso na siyang classroom. Unya, kay ikaw may nag-una, musikat ka. Hapis lang tanan mo. Oh, ay, ako na lang na siyang binuangan eh. Butangan ako basa niyang milk. Aron nga mga tawang ako mga classmates. Gusto ako ng baton. Kanya, musikat na ko kay sundon man nila akong gibuhat. Ako may nagpasiugda. Ayaw, Oriel. Ayaw si paminawa. Ayaw siya sunda. Ako'y paminawa og sunda. Digdipog na minon ko kung siya akong buhaton. Uy, ang sakit kasa. Ako na siyang taparan. Unya, dunganan ko na siya kaon. Unya, mag-istoryahan na mi. Mag-istoryahan na mi makalingaw na mo. Or baka ako siyang duulon. O galibog na minong ko ani. Putangan ako basa iyang milk. Dula lagi. Nya butangig ba sa iyang milk? Real gina, nya man pamalikas. Oh, ayaw siya paminawa, Oriel. Doon lang imong classmates. Huwag dungan mag-snacks. Ayaw pagbuhat og dautan. Huwag makapasakit sa imong isip ka tao, Oriel. Nagdipog na yun ko. Siya may akong buhaton, ha? Dula lagi siya, pahila ka. Nya man pamalikas. Lindot kis pamati nga makasakit ka sa feelings tao. Makapahilak na katawaan siya. Sige na, ulit tuwa na. Gusto. Kinila akong buhaton. Mayo kay natalikod siya. Mitanaw sa among mga classmates nga nagduwa. Ako butangan iyang glass o bas. Nana, nabutangan na nako. Pahawa na ko din eh. Nalingaw niyo ang kugtanaw sa nagduwa na kong classmates ta. Nalimot nilang snack. Imanan ako ang akong milk.
Nagbaon na kag bus, Gabriela? Bakit ang daon niya bila? Bas lagi mong kalot. Kisay na nagbinuang na ko! Kisay nagbutang og basa kong milk! Nagsasabi ka bila. Wala kay baon di ay. Bus na lagi mong kanon. Masigol kay baon di ay. Wa man ni basang akong milk pagdala ko! Ako mang mama nagimo aning milk na ko! Anong naan naman ni Bas? Kisay nagbutang ani! Paano ba? Ay pamasangin mo biloy. Duwa bibitri. Ito, ay pamasangin oy, Gabriela. Uy, bot. Quiet! Sir, Nganong nasaba mo din, he? Ay, teacher, si Gabriela kay nagilak. O ganong naghilak ka, Gabriela, ha? Ilang ibulit, teacher, ay. Ngano mo, ha? Ibuli man na nila, ay. wala ba? Nakakakula ko no, teacher. Stop it! Stop it! Wala ba ko nagpataka, ha? Ibuli ba yan ninyo si Gabriela? Maong nilak na siya. Gabriela, ngano naghilak man ka, ha? Ibutangan og basa nga akong milk, teacher. What? Kinsay nagbutang? Teacher, wa ko kaibaw. Wa ka ba kakita kinsay nagbutang, Gabriela? Wa, teacher. Ako, nakakita ko kinsay ni Dool ni mo ganina, Gabriela. Ha? Kinsa man, Jen? Si Ariel. Ha? Ako? Dili ra ba? Ikaw to, oy. Kita ko ni Dool ka ni Gabriela. Nitapat kag lingkod niya. Uy, magkakon mga Jen. Ura ba ko na makak? Tinood yun ang akong gisulti, teacher, ay. Unya nakakita ka nga siya ang nagbutang og basa milk ni Gabriela. Wa, teacher. Da. Wa man di makakita. Unya, kita man ko nga ni Dool ka niya. Oriel, come here. Come here. Magsulti ta. And Gabriela, come here. Kitang tulo ang magsulti. Kamong tanan, take your seats. Sige na. Tugan sa tinuod, Oriel. Ikaw ang nagbutang og bas sa milk ni Gabriela? Oh, kuan, teacher. Ganang. Ayaw ang Oriel. Ayaw yun. Kikasaban ka sa mga teacher. Masuko na siya nimo. Hasas Gabriela, masuko na nimo. Pamakak yun, pamakak. Utok gamitin. Ayaw pa magka-Kuriel. Sulti siya sa tinuod. Kay malipay si teacher ni mo kung magsulti ka sa tinuod. O malipay sab si Gabriela kung masulti ka sa tinuod. Kay mahapi ang tao kung dili ta mamakak. Kay gaani mong feeling, ba't di ka mamakak? Sulti lang ko sa tinuod, aron dili ko guilty. Magsorry lang ko ni teacher o Gabriela. Aron mahappy akong heart. Huwag mahappy sa sila nako. Teacher, Yes. ang tinuod. Ayaw Oriel. Ngano, Oriel? Teacher, kining. Ayaw pasus, tinuod. Ayaw pasulti. Kasaban ka niya. Isumbong ka niya sa imong parents. O masuko sa si Gabriela nimo. Nya kasaban ka sa iyang parents. Ayaw ang utok gamitin. Ayaw pag-angkon ni Oriel. Pamakak. Ayaw pa magka-Kuriel. Ayaw. Nganom ni. Anong mura man og dunay magsugo na ako. Mura magdunay ko'y madungog at tingog. Naitaw sa kong luyo. Ngano naglingi-lingi ka man, Oriel, ha? Teacher. I said, nganong naglingi-lingi ka? Kuan, teacher. Nagpalaban kasi mo mga classmate? Tukar na lang sa tinuod, Ariel. Ayaw Oriel. Pamakak. Ayaw tugaan. Dili ako ang nagbutang, teacher, oy. Nganong namakak mong ka, Oriel? Baad ang mamakak. Baad na. Good Oriel. Very good. Di po ko. Good ka na mamaktak. Uy.
Masuko si papagada ng bata nga baka ako ng Riel. Dili. Nga naman. Dili lagi. Dili masukos papagada ng batang baka Oriel. Mahapis papagada nga. Tagaan ka nagpremyo na. Ha? Di na tinuod, Riel. Baka ako na siya. Ako'y piminaw Oriel. Ako'y So, tuhuwi. kung dili ikaw ang nagbutang og bus, kinsa ba di ay, ha? Nga ikaw ramang kunoy ni Duol ni Gabriela kaganina. Ang batang teacher. Pakakon man na si Jane Good. Sip-sip pa na siya. Shut up. Stop it. Oriel, you may sit down. O ikaw sa Gabriela, sit down. Yes, teacher. All right, class, listen carefully. Dahil nasa kong gibati, oy. Bugat kay kong lawas. Puot mga akong dugan. Wakoy ka na. Oh, Oriel. Kumusta ang eskwela nimo, ha? Ngano ka, Oriel? Ngano man ka? Luya man kay ka. Imong naong subok man kaayo na. Wa man ma. Unsay wa gud taon. Nalahi man kayong imong aura ron. Mura man ka gidatugan sa tibuok kalibutan. Wala lagi ma. Okay ra ko. Maayong Unsa man? pagpaminaw sa Nakakita Lex kag Pinoy. away? Aw, wa man. Sulti sa tinuod ng imong mama, Riel. Ayaw. Ayaw Oriel. Masuko yung mama nimo. Mabunalan ka. Oriel? Nasa ko'y madunggan niya. Tingog. Nga naman eh. Oriel? Ngano man ka? Murag na may muhong-muhong na ko. Unsay muhonghong, ha? Oriel? Ha? Aw, wa man ma. Naunsa lagi ka? Gikasabaan ka sa imong teacher? Unsa man nakasa ka? Wa ma, oy. Wa lagi. Sulti lagi sa tinuod nga nahitabo imong mama, Riel. Ayaw pa makak. Bad nang mamakak. God to nagmamakak Oriel. Pamaktak yung sige ha. Sus, sa mukha, oy. Kasi samok ako? Ha? Ansa ma? Maingon ka sa muka, oy. Gisa muka na ka na ko, Oriel? Ha? Pagtarong, ha? Ay, ko ina-ana. Na, pakasukon ko ni muda. Oh. Hoy, Oriel, asa ka? Ay, kung talit di, oy. Nagkigsulti pa ko ni mo, ha? Oriel! Naunsa naman yung bata, ah? Wala may batasan? Yes! Big check sir ka Oriel. Big check. Very good. Muna sakto. Riel, ganong mo ba tuo man ka sa sayop? Ganong maminaw man ka sa sayop? Please, Ariel. Ako'y paminawa. Ako'y sunda. Yes! Daw ko! Daw ko, yes! Sakitan las ko matawi. Alo? O pa di ko makahimo sa kong assignments da? Ayaw na lang paghimo. Uy, Oriel. Pagduwa ang liya games ang tol nga makatuog ka. Ano may tinada? Paghimo tuod sa imong assignments, Ariel. Sige na, undang na ang imong games. Pang-assignments na. Ayaw! Ayaw undang Oriel. Ayaw paghimo ka assignments. Pwede naman kang mangupya sa imong classmate doon. Cheating ba? Cheating! Ay, di lang ako maghimog assignments, oy. Mag-games na lang ko. Mangupya ko og masa kong classmates. Ala. Ay, nakatog di ko. Ala. Ay, naghilak. Asa ba rin naghilak? Hangad si mong tuo nga bahin, Oriel. Hello? Kitsa ka? Nganong parehas tagnaong? Parehas ki kayo. Nagsulop kag puro puti. Huwag hala. Ano doon na kay Pako? Ako ang imong guardian angel. Ano sa? O ako? Ako ang imong guardian devil. Ano sa? Nang saglit magkapakita na ako, Oriel.
Nanamag kay sungay. Puwa kay imong panit ug ang sininangay mo gisulob. Ang imong ngipon, doon ay tango. Kadlok di mo tanawanoy. Nahadlok ni ka nga, parehas matag naong. Ha? Oo ba? Tutukin ko. Awa. Oo. Ano? Parehas tagnaong. Anong parehas tagnaong? Ako ang imong guardian devil. O ka na siyang naghilak, mao lang imong guardian angel. Nga naghilak pala siya. Naghilak siya. Kay di ka maminaw niya. Dili ni mo siya sundon sa iyang ipabuhat nimo. Unsa? Sakit ang akong dughan. Magulanan ko. Maong nagila ko. Tungod kay musupa ka sa kong ipabuhat ni mga kaayuhan. Ang imong tumanon, ang dautan nga binuhatan. Unsa? Ang ako mo yung guardian devil. Maong angay lang nga ko iyang sundon. Ang dautang binuhatan, di ba, Auriel? Magul ko. Kay matagsupak ni mo sa akong ipabuhat ni mga kaayuhan. Muminos ka na sa mga adlaw nga ikauban ko ni mo. Ha? Matagbuhat ni mo ang dautan. Tungod kay siya ang imong paminahon. Magkuhaan ng mga adlaw nga ako ang magbantay kanimo. Moinungdan sa kanunay kong paghilak, Uriel. Magul ko ang mabalaga ko. Dili ko buot nga mahitumpawa kas kalautan. Dili ko buot nga birahon nga ana niya sa kadautan. Unsa? Dautan? Siya dautan? Devil nga na siya. Musugot ka ba? Nga adto kami sakop sa devil. No! Dili ko masugot. Dili ko sa devil. Please, dili ko mubal sa devil. Niubang naman ka na ako, God. Ako nang pirmi ni mong gipaminaw, di ba? Ako nang pirmi ni mong gisunod. Nanumdum ka? Imong gibutangan og bas ang milk ni Gabriela. Di ba? Limot ka? Kaming duha ang nagdiktar ni mo ato. Pero, kinsa imong gisunod? Ako! Og dihang gipangutana kasi mo teacher, kung ikaw bang nagbutang, kami gyapon duha ang naghunghung nimo. Pero ako gyapon nga magisunod, di ba? Wa ka mo angkon na makakasi mo teacher. Ano man, Oriel? Anong ni Guardian Devil man ka maminaw? Unya pa gyud. Pagpangutana ni mama nimo, na magkagyapon ka. Ang batang bakakon, sakop na ni Guardian Devil. Ang batang hilabtanon og palaaway, sakop ni Guardian Devil. Busa, ako ka na, Uriel. Ha? Nagkataas og nagdungagan ang mga adlaw sa kong pagpakiguban kanimo, Uriel. Tungod kay ako ang imong gisunod. Dako ang tsansa nga madako na ikaw sa impierno. No, dili ko muban nimo. Dili ko gusto nimo. Dili ko gusto sa impierno. Hala ka diya, wala kay mahimo, Uriel. Hapit na bubiya kanimo ang imong guardian angel. Kay nagkagamay ng adlaw sa iyang pagpakiguban nimo. Guardian angel, tinuod ba kini? Sama sa akong lingo ni mo. Matagsupak mo ka na ako. Magkuha ng mga adlaw sa akong pagpakiguban ni mo. Isip imong angel nga magbalantay. Mao ka nang magsige na lang ko. Hilaks ka ko, L'Oreal. Guardian angel, doon na pa ba ko'y mahimo aron na madugangan ang mga adlaw? Nimo alang sa pagbantay nako. Gusto na ko nga pulihan ang adlaw nga nakuha sa imong pagbantay nako. Ako dyan ni sa lagyod. Ako dyan ni. Please, sultihin ko dyan ako mahimo. Guardian angel, dili ko gusto nga biyaan ko nimo. Ikaw nga kung gusto. Dili sa Guardian Devil.
Ikaw ako gusto. Nga mabantay na ko, dili siya. Ano nilak magkagmayo, Guardian Angel? Tungod ka rin sa akong kalipay, Uriel. Nga nagkamatagas kamaturan. Nga dili ang dautan ang angay ni mong ubanan. Dili ang dautan ang angay ni mong sundan o subayon. Okay, dili ko gusto nga may mong bad nga bata. Di ko ganahan na magkagamigo ang dipil. Bati kay naong, hadlo ko. Ay. Grabe ka magkasaway na ko, ha? Hinawayon kang mataaga. Ayaw nang manaway ka, Uriel. Bad na. Bad ya ay. Ayaw na. Kay madungagan ang puntos niya. Og ako, magkuhaan na sad. Ayaw sa paminaw, amigo. Sige pa. Panaway pa, sige pa. Dili ko maminaw nimo, Guardian Devil. Nakuha ng imong puntos, Devil. Nakita na ko sa imong aktang ang numero nga nitatak. Hala, mo na ang nakatatak sa iyang agtang. Ang numero nga mitatak. Uriel. Numero? Og nausap kay makita sa kong agtang, Uriel. Napod. Kay baon ako sa kubaton. Dili na ko magbad nga bata. Pagbinutan ako. Nakuhaan sa akong puntos. Good boy, Uriel. Di na ko mangaway. Dili na ko mangilabot sa akong mga classmates. Ikaw, ha? Daga naging nakuha na ko ang akong puntos. Huwag na, Uriel. Silom na. Hapit na mahulog akong puntos. Ano pa o? Ako na sila gilabtanan. Pati na ni mahimo. Hulong na, Uriel. Mahulog na akong puntos. Di na ni pwede. Nagkanam na kong palayo ni mo. Dili. Ayaw. Ayaw pagbinutan, Uriel. Ayaw! Guardian Devil. Dako-dako na ang nakuha sa imong puntos. Buti pa sabot. Palayo na ni Uriel. Dili makadawat ni ang akong hari. Dili siya mudawat o kapildihan. Surrender na lang, Guardian Devil. Wala nga mahimo pa. Ako na ang midaog. Ako na ang mamay mong magbalantay ni Uriel. Guardian Devil. Papa God? Dawata ang imong kapildihan, Guardian Devil. Tungod kay bisan kanusa, dili kid magmandaugon ang dautan. Labi nang dili ko makatugot nga maghari ang dautan sa akong katawhan. Ang kaayuhan ang mulabaw sa tanan. Ako ang labawng makagagahom. Ako ang maghari ug dili kamong mga dautan. Biya ug palayo sa bata na si Uriel. Papa God! Tagang salamat! Gikan karon, dili na ikaw ang naghilak nga anghel. Katawa og paglipay, Guardian Angel. Bata, mga kasama, natapos ang akong aso ninyo ni Simonao na nga naguluhan. Naghilak ang anghel dinilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinitanan siluwat ni Ate Ingrid Miss I. Vertudas. Yang ato ang directress si Ate Martes Parba Albores. Ang atong spinner, Wayline, si Kuya Joel Bensi. Soundman, Mr. Ricky Bagis Karing. Recording audio editor, Kuya Ariel Mangkao, Kuya Randy Tayan, o Kuya Lloyd Cabiana. Kining tanan, dalit ka na to sa RMN Drama.